Guys na magod si Makmak ari kakaon. Mo jud ni kinauhian mo kaon kada gabi kay dugay man mo out. Alas 8 man mo out. Unsa iyang sudan kanina, wa jud na ilang sudan, hotdog, mga barbecue. Kada gabi barbecue. Anay sinabaw ay. Oh, unsa kuman na nagkaon sure ko adto na ni sa siyang opisina kay mag-email na pud ni ha? Ito na musikat ka. Natin na higot. Oh. Asa kay galungag po kadaan? Ang dalang dungag. Wa mapanos. Di na? Pero na lagi mo doon mga medyo na nila. Nagan. Ito na nasa kuan. Atubang ba? Kasi na video. Imuha ra jud tanan Patay na. para naara jud ma-upload.